Hapin sa 6,418 ka mga violators ang naaksyonan, samtang gipakusog sa Bohol Police Provincial Office ang implementasyon sa Oplan Bakal, Sita ug Bulabog sa tibuok probinsya sa Bohol gikan Abril 13 hangtod 19, 2026. Ubos sa lig-on nga pagdumala sa Bohol Police Provincial Office, padayon nga gipahigayon ang mga operasyon aron masiguro ang kalinaw, kahapsay ug kaluwasan sa matag bul-anon. Karon atong tan-awon ang pinakabag-o nga report sa mga aksyon batok sa paglapas sa lokal nga ordinansa sa atong probinsya. Base sa pinakahuling datos, anaa sa kinatibuk-an nga 6,418 ka mga individual ang naaksyonan sa nagkadaiyang operasyon. Pinakataas nga naitala ang rescued minors nga nakalapas sa curfew hours nga mikabat og 2,641. Ang maong numero nagpakita sa padayon nga panginahanglan sa giya o pagmonitor sa ato kabatan-unan. Nasundan kini sa paglapas sa City ug Municipal Traffic Ordinance nga adunay 1,507 ka violators nga nagpahinumdum kanato sa kamahinungdanon sa disiplina sa dalan aron malikayan ang aksidente. Na-record usab ang 834 kapag lapas sa ubang lokal nga ordinansa nga nagpakita sa padayon nga implementasyon sa balaod sa tanang sektor sa komunidad. Sa aspeto sa public order, 1,153 ka individual ang nadakpan tungod sa pag-inom sa publiko, samtang 201 ang nasita sa pagpanigarilyo sa mga ginadili nga lugar. Aduna usab 80 ka individual ang nadakpan tungod sa indecent exposure o paglatagaw nga walay sapot sa pangibabaw nga supak sa public decency. Samtang duha ka violators ang gipenalize tungod sa paggamit og karaoke lapas sa gitugot nga oras nga kasagarang hinungdan sa samok nga komunidad. Ang maong mga numero dili lamang estadistika kundi nagrepresentar sa kahimtang sa disiplina o pagsunod sa balaod sa atong komunidad. Padayon nga nanawagan ang kapulisan sa aktibong kooperasyon sa publiko aron mapalig-on ang kalinaw o kahusay sa atong probinsya. Sumala pa sa pahayag sa Provincial Director na si Police Colonel Patricio Cambunod Digay Jr. ang padayon nga pakig-alayon sa komunidad mauyawi sa malampusong pagpatuman sa balaod o pagpugong sa krimen. Ang Bohol Police Provincial Office nagpabiling lig-on sa pag-alagad o pagpanalipod sa katawhan. Hinumdumi ang disiplina magsugod sa kaugalingon. Bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman.